Sila ko bago sa kasunog sa Sapangdala, Misabis Occidental, particularmente sa poblasyon na Sapangdala, Misabis Occidental, Kagabie. Ang maong sunog na hitabo kini, di na gitaho ganto sa kabubiruhan mga alas 7:24 ang takda sa Kagabie. Kagabie, Agosto 20, 2024. Hinugdaan nga mga personahe sa Sapangdala, Municipal Fire Station ang binagat ganto sa area sa Purok, Sampanguita 1, poblasyon sa Pagdalaga, Misabis Occidental. Gisaka gilayon sa ikatulong alarma ang maong sunog din na labing itini ang napulog usa 11 ka mga residential houses sa mga panibalay nga gilamoy sa maong kalayo. Og pagdangas sa kabubiruhan alas 7:25 sa kagabiod, og higpit nga napalong ang maong sunog alas 10:25 na sa kagabiod, og mukabat usab ganto sa 400,000 pesos more or less ang mismong damage nga ginamoy sa mga kalayo tungod kay mga light materials labang ang mga balay nga nalamoy sa mga sunog. O doon ay usa ang samaran nga usa ka alis magamay og 53 adios human kini nagkaangkon og samad sa iyahag lawas tungod sa mga sunog. Og walay natala nga mismong nakabsan sa mga hitabo. Sa pagkakaroon, ang kabubiruhan padayon nga nagpahigayon og imbestigasyon sa labot sa maong pagkasunog sa 11 ka mga panibalay diha sa poblasyon sa Pangdalaga, Misabis Occidental. Di nang kabubiruhan, miadangat mukabat ganto sa 7 ka mga fire trucks o usa ang tanker ang bidangan sa maong lugar o pagpalong sa maong kalayo nga misinaom mismo diha sa poblasyon sa Pangdalaga, Misabis Occidental. Si Senior Fire Officer Juan Giovanni Pitugo, ang ground commander, naghangyo padayon nagpaibangno na binas katawahan nga magpampingon labot sa sunog o pamaagi paghatag o pagkamabinadayon aron nga manikay ang sunog diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga dapita. May brumasyon ka sa yuran na gikan sa maong lungsod sa Sapangdalaga, Misamis Occidental sa sunog ganito mo kagabi. Og alang sa DX Dinis Emerging Campana Radio Sibahan, W.O. Manuel Orgilio Jr. Dadag sa nakmihan.